tears, I'll give it to someone special. Hi guys! So it's me again, Mama Sita Nicole. So karon gabi na sabdira guys. Walay lain mabuhat na ako kundili mag-real talk na sabta guys. So ang real talk na to karon guys is about sa mga babae na mga pilian o sa mga lalaki na mga pilian. Shout out din ha sa mga babae na mga pilian o sa mga lalaki na pilian. So karon mag-start ta. Kante man gud guys sa panahon karon na gihugugma ka, dili na sige pili-pili kay pumupili ka sa babae na gwapa tapos kung wala ka nagihugugma, luoy ka kaayo tapos mas gana na mag-stick ka sa babae na gihugugma ka guys. Kay kanang imong sige pili-pili, mamili pa kag sexy, mamili ka gwapa, pangita na lang artista kung mao na imong gusto. Di ka kasi giguan kay mao man imong gusto, gusto nimo gwapa, gusto nimo puti, gusto nimo sexy. Manguyab pug model kay mao man imong gusto. Oh, alabi tong mga lalaki nog astang mga pilian na pud mga gwapo na gwapong naong na napay naong na muna-muna ra gani. Mao pay mga pilian. Ay mo sige pili-pili, ang importante na mabuhi mo. Ang kanang babae kabalo maglaba, maglimpyo, magluto, magatiman sa inyong anak. Ay mo sige pangita og lain kay dili pa lalim mga ngita og babae na mangingana. Oh, sa panahon karon gamay ra babae na makita nimo na buutan, kugihan, tapos mahal pa ka. Mangita kag babae na sexy? Sus, unsa tapos walay mahimo? Na ako magbinyo mo anak. Sige ra pud pa sexy. Na kung namoy anak, unsa na lang inyong anak bulingit ninyo mga anak adto kasada na lupig pay kuan. Iring na sungkaban. So bitaw guys, kanang bitaw mga lalaki no. Ay mo sige pili-pili, ang importante ana, kanang babae gay na nakita na ninyo na feel ninyo na mauna na siya buutan. Ayan na ninyo kuani guys. Biyae kay mauna na siya siguro ang para sa inyo ha. Labi na kanang mga babae sa bitaw no, kanang mga babae na mapilian. Nakita gay na sila pangit. Mo ana din mga naong na unsa man siya? Uy, kay sige man tanaw sa ako. Siyempre piling pud gwapa na babae. Na gani mo tanaw sa iya ta pangit, masuko tapos sige daw tanaw, burag kuan daw. So, kung di ka gusto tanawon sa lalaki, ayaw paglugwa. Dito na lang ka sa inyong balay sa kwarto, dito ra ka maglumlum. Kay, nang masuko man ka kung nimo tanaw sa imong porkit pangit, masuko ka, pero pag gwapo gani awa na, lupig pay gikatlan, kisi-kisi pa, mura po gipaak sa mantik. So bitaw kanang mga babae karon no, lahi na gid kayo sa tanaw kay gusto nila gana manamit. Gusto nila gana ang kuko, limpyo ang kuko. Gusto nila gana ang gupit, hitsuraan. Tapos abdik mo basketball daw kay para kuan. So unsa man gid ang tinudana, gusto nimo siguro kanang basketballer. Pag minyo na lang mo taga NBA kay para gusto man nimo ingana, di ba? Sa atong lugar karon guys, ang importante ang lalaki na nay trabaho, na ipakaon sa inyo ha. Kay kung unsaon man kung lalaki walay trabaho, unsa may pakaon sa inyo ha? Mukaon makakaupuan sagbot kay para itong buhay na kasi imong bana sa likod, sa inyong balay. So, ay na mo sige pili-pili din ha. Uy, kanang inyong pili-pili, mapadulong na dito ra gihapon sa inyong mga kuan. Pinilian, sa mga pinilian ra pod. So, kanang feel gay ninyo na murag buutan, tapos na trabaho, bisang unsa na trabaho basta nimo trabaho, tapos kanang babae na mabinlan sa balay, maglimpyo, magatiman sa mga bata. Ayaw na ninyo pa kuan pa lugwa sa inyong kasing-kasing kay mauna na mas maayo gid magminyo ingana guys kay nga naman. Kana bitong mga babae na tungod sa kapili-pili, tapos ang naminyo anday mga para hubog ra, di ba gipangkulata man no? Oh, tapos gipangkuan. Mao na bitaw nang ang uban magsisi dayon na sus sa una bitaw nay nanguyab sa ako wa gyud na ako siya gikuan kay gusto man ako gapo, gusto man ako basketballer, gusto na ako ganag kuko. Karon in taon, nakaminyo taon ko og gapo gikulata ra man pug ko. Mao na diha karon kay nga naman huli na ang pagsisisi kay nga naman nagminyo man ka sa imong kagustuhan na gwapo lagi. Kay kung nagminyo ka sa buutan na lalaki, dili walay pagmahay kay nga naman ang paghigugma sa buutan na lalaki naara na sa inyong pamilya og sa imuha. Kay kana bitaw mga lalaki karon guys, sa panahon karon dili wala na kayo seryoso karon sa mga lalaki o mga babae ba? Sa panahon karon. Oo, mga iyat-iyat na iyat dito, iyat diri, iyat everywhere. Di ba naka-English ko? So, kung naka-istorya ko gingana ay mo kasuko kay man real talk ra ni. So guys, maura to nga akong real talk karong gabi una. Og salamat kayo guys sa inyong pagtanaw guys. So shout out guys sa Siargao Islands, Consigla family. Tapos guys, kung gusto mo magpa-shout out, comment down below na magpa-shout out mo para sa next video na ako i-shout out mo. Tapos guys, thanks for watching and like and subscribe. Don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa next video natin guys. Thanks kayo guys. Bye-bye!